Malipay gid si pari ani akong ihatag sa iyaha ba. Kay lamian baya gid siya ani. Kaning pula nga pan. Naa baya daw siya ihatag sa ako ah. Nindot siguro kay to ba. Branded baya daw to. Itom og color. Ganahan baya jud kay kuana bay. Unsa ka to no? Mads! Uy Pads, dali. Taod-taod na ka diha, Mads? Mga 5 minutes na pud Pads. Nagdali ko oy kay daghan pa ko buhatonon sa balay ba. Aw, sorry kay Mads ha. Nangita pang buong paagi unsaon pagtakas sa kong asawa. Unya Pads, gidala na nimo atong gisabutan? O Mads, dala na. Ara o, gwapo pa kay ni ba? Hala Pads, bit lagi kay na nga bag. Aw, siyempre Mads, bagay jud kay ni sa imo ha. Swerte pa jud kay kaani Mads. Kay wa jud ni ginagamit nga bag, gina-collection ra ni niya. Aw mao ba Pads? Unya nganong imong manang gihatag sa ako daw? Kuan mangod Mads. Uy, gamitonon kay na kong kwarta ba. Hapit ng birthday ni Mrs. Wala ko ikahanda. Kaswerte gyud ni kumari Pads oy. Ay, love jud kay to nako Mads. Maunang buhaton jud nako tanan. Unya Pads, pila man po'y hatag nimo ana? Bisag 1,000 lang Mads, pangpalit lag manok. Aw sige Pads, may problema. Lingkod sa diri Pads. Na ako ihatag sa imuha. Tilawis ani akong pan. Udara Pads oh. Ako baya jud nagluto ani kay paborito baya jud nimo ni ako pan. Aw, mukaon jud ko ani Mads kay wa ko'y pamahaw. Dara oh. Lami. Hala Mads, lami kay imong pan Mads. Ay syempre Pads, basta ako'y muluto, lami gyud na. Baker baya ko no. Naghatag lang ko nimo ana nga pan Pads, kay freebies baya na no. Kay ganahan kay ko sa imuhang bag. Nindot kaayo. Na Mads, okay jud kay na nga bag Mads. Ang original price ana Mads, 5K. Tapos karon ihatag na ako 1K sa imo ha. May gani Pads no, kay sa ako gyud nimo gihatag. Wa gyud nimo gihatag og lain. Ala, si paring kuston man yo. Nalag ni ka ubang bay. Kinsa man na iyang katagbo ha? Nagkininanay pagpano? Unya pre, ako nang bayran ha, tag 1K man kaya to. Dara oh. Salamat kay ni Mads ha, kinahanglanon jud kay nako ni. Salamat po kay sa bag Pads ha. Ay hala, maudang di mo tagkwarta si pare, kinaaday tigatag. Sumbo ko di ka kumari be, karon lang ka. Ya Mads, di ra ko kay maglangay ha, kay mo palit po ko panghanda ni Mrs. Aw sige Pads, salamat kayo ning bag ha. Asa man ron? Asa? Tuara Mads oh. Hoy! Hey, Mads, salamat sa imong lami nga pan ha. Salamat po kay sa bag Pads. Unsay lami? Uy, be. Uy Mads! Nagunsa na pud mong duha dire? Unya, nganong dala nimo na akong bag? Bantog day na nga wala akong mga gamit dito ha? Kay panghatag day nimo ana? Huy, maliki na si muna huna ha. Huy Mads! Unsay gihatag? Nagipalit man ako ni. Oh, tanawa, imbis i-surprise ti ka, di na lang. Unsay surprise? Di ba birthday ni mo ron? Ambot ni mo. Mads, gibaligya man yan ni Sakua. Kay ihanda sa imong birthday ba? Ay, abi man gud na ako ng babae na pud akong bana. Awa Mads, maling hinala ra jud kay ka.